kag motor ba? Tisoy man sa nag-drive. Sama na. Pare bagong latest karon sa sniper bay? Oh, wala na ibagong litis ron. Wala na pinakamaw sa tibok kalibutan. Pag unsa ka kadatuan ni ba? Di ka ka-affordan ni. Ano tagpilahon na. Ang bugiro po ka. Ay kumpiyansa ni kong motor. Kay kumpleto ni tanan. Litog wala, kalabira yung mga inagnaong. Kapay side mirror o, pantiguang man na. Grabe po ka makaingon na oy. Ya, di na gyud ka masakay aning motora. Pag mamatay ko, never. Garaa kay nimo no, sa lika kay sniper kay unit. Ano man ang mga rich kid? Kung ako'y tagayan ng motor, may pag magbaktas ko. Sa wala motora na, pantiguang mo na style. Mato na ko ayun sunod sa ko, bising mabugan ka. Grabe tong boy, tunghanan tong hamugiro man kayo bay. Pre, anong diri matagasayan nga patamang mingawa diri? Usa may mga ganang motor oh. Magaling no. Astilanan. Mingaw kayo eh. Unsa man to pagdakop diri ah? Sige lang pre. Kaya sa ako pong nabalita, diri mo shortcut tong mga kulurom. Pero sure na pre kay bisig magunat wala diri. Dito ako kwarta. Sa kwarta na kita, relax lang. Sa'yo pa kayo, bata pa kayong oras. Ayaw pagdali eh. Mo na yung malas sa tuwa. May mo. Kay pag dahil lisensya lagi takbo dito ko ba? Ay kagol pre, kay bisan pag kumpleto sila, mangita tagsipyat. Ano tirada ng mga LTO? Basta kay magpaabot na tanong pre. Kay di ta muli. Wa tay makarga, wa tay makwarta. Bubuya gid mo pre, pero sabi galaw gamar gid. Ano ba lang mga Sa mo, maro sige ka. Motors ba? Maro sige ka ba? Ay dili kita ka ba? Sa ngayon na lagi mga pulis diya bay. Ay dakot, yung tingali na diya bay. Siguro lang, guwapo niya akong motor. Maula po siguro sila madakop sa akong motor ay. Uy, pre. Kwarta! Kwarta kita na ron, bantay na ka. Bata pagid pero. Uy, tara kulurom. Ulong. Palong. Sir, sa may problema sir. Guwapo rin akong motor niya, harang-harang ka na ako. Dong, dakop ni. Sabot ka og dakop. Ay na, sigdagag pangutana. Lisensya ni mo, be. Lisensya. Lah, sir, narabay sa balay akong lisensa. Mo na naron. Unya, unsa may magamit ato imong lisensya? Inyong balay? Inyong balay na lipat ba? Di pa, be. Ako lang sa i-check yung motor kung makalusot ba ka. Uy, kumpleto. Manday ka dong. Ay, salamat. Kumpletong violation ba? Patay dyan ko din paparoon ba pag umamiya din na ipas. Mahal na ba kayo ni? Sir, dili ni madalang sabot-sabot, sir. Oh, pwede na ito nasabutan. Dahil ko tada. Sir, wala ba yan, sir? Dog! Nog. Ang mahal ko ni motora oh. Daplin ni boss. Daplin ni sir. Impas dyan ko ni ron. Tertiri ba itong layuwa mong balay? Paldo, mahal kin ni pre oh. Sniper 1000cc. Unsa man? Aton ipalukat. Kay ko aton ipalukat, gamay kwarta. Kung ibaligya nato ni, dakog kwarta. Dito sa sarag ko kay mo tuwa man ta. Impas dyan ko ni papa karon sa layo kay mong balay. Nga nung diri man sila nagdakop nga. Ako kabantay diri. Patay ni papa sa nung pag-uli. Layo pa kay mong balay. Ngit-ngit pa kay diri sa ni eh. Impas dyan ko ni papa ron. Oy, ikaw na. Ano mo motor? Nagbatas mo lagi ka. Ayaw dakpan ko na naman day. Dakop dia sa unahan. Na, nga unsa man na nato ron? Naimpaw ni mong motor. Lagi. Patay dyan ko ni papa ni. Pag-or beto na impas. Na, nga unsa man ni ron? Layo-layo para ba niyo ka? Nga masakay ka. Oh, panghiwa ko be. Masakya ko dia. Masakay ka? Never. Ayaw, di ba?